Laki nakuhaan og armas nga walay lisensya dito sa Mandawi. Norman Mendoza sa Super Radio. Yes, Super Norman, pasok. Nasikop sa mga sakop sa City Mobile Force Company sa Mandawi City Police Office ang usa ka 27 anyos nga batanon kinihuman nga naalarma nga usa ka armado nga person og positibo nga nakuhaan og armas diha sa barangay Mantuyong syudad sa Mandawi atong milabay nga gabi ang nadakpan usa ra sab ka residente sa barangay Mantuyong nakuha nga ebidensya gikan kaniya usa ka 38 revolver wala hinoy mga buhing bala. Ang mga sakop sa CMFC sa Mandawi City Police Office gipanguluhan usab ni Police Sergeant Mike Lambuson ang mi responde sa usa ka impormasyon o alarma nga matud pa dunay usa ka tawo nga nagdaladala og armas nungdan nga ila kining gi pangita diya sa mga lugar base sa description sa naghatag sa impormasyon ilang na sigpatan kining mo nga batanon og ilahang gisita positibo nga diya sa iyang posisyon ng usa ka armas de fuego hinungdan nga siya giaresto gubigan usab kay way gipakita nga legal nga mga dokumento kaso nga illegal possession of firearm ng ipasaka batok sa maong suspetsado. Kini Super Norman Mendoza sa GMA Super Radio DYWS dapat totoo. Morning na Cebu!